Mga kanegosyo, dili lang igo nga kusog ay imong baligya o dili lang igo nga daghan kag customer. Kay daghang mga negosyante nga murag successful tan-awon sa gawas pero hinay-hinay na di ay nga nalugi ang ilang negosyo. Og kabalo mo nganong unsay nahitabo? Tungod kay wala nila gitarong ang ilang accounting. Hinumdumi ni ka negosyo nga dili tanan na kung kusog ang imong baligya ron, nikita na ka. Ang accounting mao ang doktor sa negosyo. Sila ang mutan-aw kung healthy pa ba ang cash flow nimo o kung kaya pa ba nga mulaban ang negosyo nimo. Busa sa dili pa ka mo expand, sa dili pa ka mo gasto, pangutan-na una imong kaugalingon, kaya pa ba ang imuhang puhunan? Pangutan-na ang imong accountant kung napa ba kay pundo para mag-invest. Kay sa negosyo, ang marketing mao ang tingog, ang produkto mao ang kasing-kasing sa negosyo, pero ang cash flow mao na ang dugo sa negosyo. Kay kung mahutdan kag dugo o cash flow sa negosyo, bisan unsa pa kagwapo ang idea nimo, mapudoy ka negosyo.